Ang pulong sa Dios kasagaran gihimo ng pagkakitaan, gihimong negosyo. Ha? Yung siya, dili. Kamu may ganun negosyo, nga naman, nga ngulikta mo ikapulo. Dili, may igsoon, kung mag-isgot ang ikapulo, biblical man na. Kung ka na ikapulo, wala na nato gigamit sa itong personal. Kung dili, iya na sa Diyos, para na siyang gimbuhaton. Para pagpalambo, para doon ay makaon dito sa balay tipiganan, sa balay simbahan, kung doon na kayo mga dumulong, bisita, ama nimo gamiton ang kwarta para na sila pakaon. Pag amuma, mabitaw tong giingnan si Pedro sa pagtuyos. Pedro, gigog mo ba ako? Kinsa man si Pedro? Apostoles, magbalantes karnero, magwawali. Oh, Ginoo! Sa ingon sa Ginoo. Ala, sige. Pakana ako mga karnero. Kinsa mo pakaon ison? Si Pedro. Dili kay ang karnero may mapakaon ni Pedro ang papel sa mga magwawali, sa mga magtutudlo ison, sa mga pastor, ang ilang gampanan mo ay tig-amuma sa mga katawhan, sa mga karnero. Tig-pakaon, tig-atiman. Ang saan ang klase pagkaon? Pagkaon sa material, pagkaon sa espiritual. Duha klase pagkaon direksyon. Magsangyaw pa at tukad lain kay mga mission order sa mga laging dapit. Din nagikuha ang kuan. Imong plite, imong gasolina. Diya na kwarta sa Ginoo para na sa gibuhaton. Kay kini atong gibuhat, wa man ta nagsangyaw diri og kuan, mga chismis nga uy, negosyo. Ter kuan ba kani nalagi ko diri kay invite ka kuan. Sa may negosyo ni mo ron. Nakoy ko nito, gusto ka mapil. Dili nga na ang dala sa mga misayro igsoon. Ang gibit-bit, dili negosyo, may pangita kung dili, maayong balita. Nagwali sa pulong sa Diyos. Naghatag og pagkaon sa mga katawhan. Kay gingon sa sulatan, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa butang pulong ng mga gula gikan sa baba sa Diyos. So, dapat mao na atong paningkamutan nga kita makapakaon, makapahatag og padasig sa matag usa ka mga katawhan. Muna nga sa pamaagi diri sa balang sulatan, kung unsa gisulat diri, kung unsa dapat atong sundon, mao na igsoon. Di na kita maghimo, magbangag pa itong kagalingon tungkol kay ang pulong sa Diyos. Juan 17:17, balaan na sila pinagi sa imong kamaturan kaya ang imong pulong mao man ang kamaturan. So sa pa may pangitao na to.